Kanais oh. No? Ah. Nanggawas gud sila day no? Katong kuan ya, nangahog, nangawa na ang katong iyahang kuan. Di ba law man nimo pagkakuan? Katong sa tungoy. Mang-harvest ta og luya ni Geraldine. What? Pila gini ka buwan day? Ang tibaylan ng anak kay kana ra mga anak malaos na yan. Gahi na no? Wow. Mabaw ra man na. Oh, nabali. Wow. Dara ay. Dako kaayo. Wow. Salamat ani. Tinhog di. Thank you. Tinhog pati. Ha? To, simtin. Ay, asa man? Aray ko nakar. Ya wow. Dere ko ano. Asi, guwapa kaayo. Ya gwapa kaayo hastas nag-ipon. Sayang. Gwapa Kunya ka kayo sa kaningin sa kanang tilas. Harvest siya siyahang kuan tinanom. Yay! Wait. Hi, Miming! Oy, dagko lagi no. No. Kuan ba? Oh, katong miracle. Oh, Maghangin. uy, tulong man. Tulong sa tukok day. Kusog hangin nahog siya. Dira. Pero saan man ito kuan? Ito sa mga butang giloyong. Ha? Giloyong mo. Oh, wow, maat.